pagkalinaw ni Kristo, maanaa kanimo. Assalamualaikum warahmatullah. Kalinaw og kamangiluyo ni Allah manaa kanimo. Si Mary ug Yusuf. Ang kapasayloan sa mga sala, gugma o kaluwasan sa kalag. Kay iya man ang gingharian, gahom ug ang himaya. Hangtod sa way kahangturan. Maumao ra gid ang Christian ug Islam. Mikiplayo kako, madre. Nakigsuod ka sa usa ka madre. Apan sama na to siya, Kuya Rahim. Pilipino usab si Mary. Kuyaw ko sa kanyan ko Islam. Dako siyang hulga sa Islam. Awain ka, biyai siya, kalimti siya Yusuf. Kung musupak ka ako, pakibali akin sa kanyan, ipapatay ko siya! Dead or alive, apan gusto kong kuhaong patay si Yusuf! Yes, sir! Yusuf! Gituis ninyo ang katarong ug ang pagtulunan ni Allah. Ayaw doon! Gihinuan ninyo ang katarong! Inyong gihinuan! Si Mary ug Yusuf. Kinsa ka ug unsa ka man? Ang tawa ko, Antuna Kabes. Ikaw, ako nagpangitaw kalinaw. Suka sakin dimbabanog sa makampian. Ikaw, ako may kasing-kasing. Suka sakin adin apuso yan. Ikaw, ako bati kayon og gugma. Suka sakin napakagadam sa kabaya. Si Mary ug Yusuf. Suginanon sa pakigdait. Ug suginanon ni igo lang misubay sa pagbati nga tawhanon. Ang gugma mapailubon ug maunungon. Ang gugma mulungtad kayo. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez, direksyon ni Algina Bakita, spinner Nelson Tantano, technician Achilles Hisem. Dalit kininyo sa Super Radio Production Center. Isa-isang hakbang lamang at ika'y makakarating, tulad ng puno na galing sa binti. Nahagba si John ug diha-diha namatay. Miduolang nagpusil ni John ug may gihiling sa bag. Apan mibalik ang kuryente ug misiga pagbalik ang mga sugat. Naabtan pa sa iyaan ni John ang kriminal nga midali-dali ug biya sakay sa motorsiklo. Nagdali nga miadto si Sandro sa ilang John dihang nanawag ang iyaan ni John. Doon man naabtan ni Sandro ang batanon nga wa na'y kinabuhi. Misulti ang iyaan siyang nakita. Unya miabot si Flash. May gisgutan sila si Sandro bahin silang grupo nga doon naging traidor. Tungod kay lakip si Jan gipatay man tungod sa gipasusi ni Sandro sa batanon. Dihang nagamot ang mga opisyal, hilom nga mibiya si Flash. Yan ang pagkaugma mula kauna unta si Sandro dihang mitawag si Yusuf nga nagbalita bahin siyang kasal. Makam, igso, niya ang laing sumpay ning lahit nga sugilan. Si Mary o Yusuf. Ha? Unsa to? Magigsulti ka na Mary? Unta sir kun mahimo. Ma, ipaliw ko na Mary. Ina magigsulti niya si Yusuf. Ni naman, may gawas na siya gikan sa iyang kwarto. Mary! Mauuna ko ni Manoy Sandro. Mary, Bye, ma. Ato na ko. magigsulti mo si Yusuf. Sa dili ka pa mulakaw, anak, pakigsultihi una siya. Sige na, pakigsultihi una si Yusuf. Dawata ko cellphone. Hello, Yusuf? Hello, Sister Mon? Kumusta ka na, Sister Mon? Yusuf? Sa kaluoy ni Allah. Maayo man gyapon, Sister Mon. Ikaw? Sa kaluoy sa Dios, maayo man gihapon. Kaslang ka Kuan. cute. Next week, Sister Mon. Next week na. Bisan
namo makita. Pero nahibaw mi nga malipayon ka kaayo, Yusuf. So, napal ka na gyud nimo ang babae nga alang nimo, Yusuf? Dawata ang akong palipay. Manghinaot ko alang sa imong kalipay ug sa kalipay sa imong ikauban sa tibuok mong kinabuhi. Nakailan ako sa imong kabuotan, Yusuf. Nakailan ako kung unsa ka karesponsable. Mao nga nakita na nako ang nindot nga kalampusan sa umaabot mong pamilya. Ayaw lang yun ninyo kalimti ang atong magbubuhat o maghuhukom. Sister Mary? Ay, uto naman di ay dire, Yusuf. Mula ka na ko. Ihatag na ko ang cellphone nga to ni Mama Lourdes. Bye, Yusuf. Ug ayo-ayo sa imong kaminiuon. Oh, Ma Lourdes. Uto na ko, ma. Hello, Yusuf. Manoy, bye. Maminyo Muuna na ko. di ay ka. Sige, Manoy Sandro. Manghinaot ko sa Kambing. maayo ni mong kaminyoon o ba niya ng babayhan. Nasa Yusuf. Usbon ko. Jesus. Jesus. Assalamualaikum. Alaikum salam. Rahim, Tita, kumusta? gabi ipadiha sa Pilipinas. Mikunta ko sa imo ba't kanat may reach ang imong mobile. Mao ba? Unsa ang balita diha ninyong tanan? Mao kini ang ako nga ibalita unta sa imo kagabi diha sa Pilipinas. Finally, gikasabutan na namo diri ang kasal nila ni Yusuf ug Tiana. Good. Dia si Yusuf sa ako duol uban ni Tiana. Magsulti mo si Yusuf. Please, Tita. Yusuf, Thank you, tita. excuse. Assalamualaikum. Walaikum salam. Kumusta ka na, Yusuf? Maayo man, kuya. Okay ra ko. Ikaw, kumusta ka man? Nakita na mo rin ang mga dagkong hitabo sa Pilipinas. Especially ang nahitabo lately sa Davao. Nagkasulti mi si Sir Sandro kay mitawag din ko niya human ako makita ang nahitabo sa Davao. Matud pa ganin niya, dito ka kuno ato higayon na sa Davao. Timan ikini Yusuf. Way paghunong ang pagsukol og buhat nga panimahos. Samtang niya pa sa kalibutan ang mga mahilabtanon. Mapahimuslanon og hakog nga mga nasod sama sa Amerika, Britanya, uban sa laing hakog nga mga nasod nga ilang mga alyansa. Mao kanay labi nga sentro karon sa tumong og katuyuan sa mga katawhan nga nabiktima aning mga nasura aron usbon ang kalibutan ug mapapas kanang mapangahasong nasod nga mao ang mga demonyo dinis kalibutan. Pila na lang kadlaw, Yusuf, mabulahan kagayod alang sa usa ka kasayuran nga mao'y mo pabuka sa nagpiyong mong mga mata ang kamatuoran. Biyaan na nato ang mao nga topic, Yusuf. So,
Next week na ang inyong kasal ni Jana, ha? Inyo kining gusto ko Rahim dili. Hilom! Usa kini ka kultura, Yusuf. Ug way kamatayon nga tradisyon natong mga Muslim. All right, Yusuf. Paminaw. Medyo mas short na ako sa panahon. So meaning, dili ko magatambong sa inyo nga kasal ni Jana. Unfair kayo na. I said you listen to me. Ang importante mao nga makasal ka mo si Jana. Ibutang sa imo utok nga kamumo ang kaslon ug dili ako. Maulang gihapon ni ang imo timan-an Yusuf. Believe me. Naa ka sa maayo mga kamot ug seguridad kung makasal na kamo si Jana. Siguro ako ni Ana, Yusuf. Siguro gyud ako. Wa ka mahayan ug dili ka gyud magmahay sa inyo kami niyo ni Jana. Naaman ka si Jana. Magigsulti ko sa iya, Yusuf. Pakisultis ko yung Rahim ni mo. Thanks. Hello, Rahim? Jana, pipiyaan mo sakin magari. Ang pingi ang akong igsuon. Bye, Rahim. Huwag tago na ako ang lapad sa imo, Yusuf. This time, bisan mag-unsa ka pa, di ka na makapagong sa ako kung unsang ako buhaton nimo. Kitang nalang duha ang iasbay. Hubuan na ang imo gisulob, ha? Jana, please. Ayaw kong lingkuri. Jana. I told you! Dili ka na makapugong sa ako gusto. Wow! Buso kayo ang imo dughan, Yusuf. Daghan balahibo. Yusuf, I love you. Kabayaan akin sa ka. Kabayaan akin sa ka. I love you. Oh, shit! Dini ka lang, Yusuf. Tubag-lununan na ako ang nanawag. Dini ka lang. Hello? What? Misuod siya sa kwarto. O gisira niya ang pultahan. Anong naglikay mo siya mabati na ko yung pagtubag sa mong tawag? Ano ka? Sudol ako siya sa kwarto. I said you wait! Oh, Yusuf. Yeah, I'm coming. Bye. Doon may problema? Mula kaudayan ko. Asa ka man? Where's my bag? Nara sa mong luyo. Asam ni kalakaw. Importante kaayo. Nagkinhalan sa ako atensyon. I'll call you. Bye. Abli ang zipper sa mong pants, Jana. Oh, shit. Thank you. Kinsam ka na nawag? Nganong ingon ni atong iyang reaksyon? Nausab ang schedule sa demonyo. Nagtuo kami nga ugma na siya maabot. Pero nausab di ay ang schedule. Karon di ang siya maabot din sa LA. Yeah? I'm here now. Yeah, copy. Allahu Akbar.
Iko ning dapita. Husto kay kining dapita sa giparkingan ako sa sakyanan. Nagkatag ang mga security. Musubay ko sa pedestrian. Mutabo ko nga sa ikaduhang corner gikan din sa parking area. Kining dapita. Malantaw na ako ang magawas na gikan sa arrival ang subject. Oh, kanang coffee bar. Musuod ko diha. Malantaw gihapon akong among giakyan nga magawas. Ug musakay sa nagparking nga daan nga limousine. Okay. Malantaw gihapon gikan dinhi sa suod sa coffee bar ang limousine. Ug ang giparkingan ako sa sakyanan. Sakar. The sky is very clear. Once again, what we will accomplish today will change the world. Again and again. Today is another day the United States of America will be tested. Allahu Akbar. Murag mo gawas ng among ipaabot. Misamot ka alerto ang mga security. Makita kay din ngay ablihan na ang putahan sa limousine. Maapil sila kaharos tungod sa kakikusgon sa mabuto magbomba. Gikan sa sakyanan nga akong giparking. Nagpadung na sa limousine ang among ipaabot. Idahilan ako ang cellphone. Before the eyes of God, we sentence you